Ang Pangulong Adunahan nga mabasa nimo sa Lucas chapter 18 verse 18 to 22 nag-ingon, gipangutana sa Jesus sa usa ka pangulo, maayong magtutudlo unsa may angay kong buhaton aron maangkon ko ang kinabuhing walay katapusan. O gitubag siya ni Jesus, nganong gitawag mo man ako nga maayo? Walay maayo kundili ang Dios lamang. Nasayod ka sa mga kasuguan. Dili ka manapaw, dili ka magpatay, ayaw pangawat, ayaw butang-butangi ang imong isig kaingon, tahura ang imong amahan ug inahan. Unya mitubag siya, gisunod ko kining tanan gikan pa sa akong pagkabata. Niini miingon sa Jesus, may usa pa nga kinahanglan mong buhaton, ibaligya ang tanan mong kabtangan ug ihatag ang halin niini ngadto sa mga kabus ug sa ingon, makaambit ikaw sa bahandi sa langit, unya inigkahuman balik ug sunod ka nako. Sa pagkadungog niya niini, ang maong pangulo naguul pag-ayo ka siya hilabihan man siya kaadunahan. So naday requirements aside sa napulo ka sugo nga atong pagatumanon nga gisugo sa atong Ginoo, kita sab maantigo manghatag sa atong igsoon labi na sa atong mga igsoong kabus. Ikaduhaon sa ibot pasabot sa Ginoo nga ay kamusunod nako ibaligya sa tanang kabtangan nimo ug ipanghatag sa mga kabus. Dili lamang literal nga pagpanghatag kundili kung musunod ka nako bisan ikaw adunahan ibilin na imong garbo. Kay ngano kung duna tay daghang kwarta, usahay ang atong kasing-kasing mapahitas-on. Usahay ang atong garbo taas kaayo. Muna ang gusto sa Dios na kita usab kaantigo magpaubos kinahanglan tangtangon ng garbo sulod sa tundughan ug kinahanglan kaantigo pud ta mo share sa atong grasya nga naangkon ining kalibutan. No, ka ang usa ka adunahan isa sa purpose nga ikaw gigamang dato aron makatabang ka sa imong isig ka tawo. Ug ang tawo galing dili magdinalo sa iyang isig ka tawong dili po dinaluan og grasya nga gikan sa Dios.